Maayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Misaka na sa sobra 2,300 katawo ang namatay tungod sa bagyong Yolanda. Gisugdan na sa kagamhanan ang mas hanay nga mass relief distribution ngadto sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Miabot na sa Sugbo ang pipila ka molupyo sa Tacloban City nga namakwit nunot sa bagyong Yolanda. Og dunay ipahigayong tourism sale alang sa pag-recover sa mga nangaguba nga tourism sites sa Kabisayan. Atong sayro na front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, ipadala sa Leyte ang ikaduhang batch sa mga rescuers gikan sa Davao Central 911. Sa Bandera Mindanao, 8 ang patay sa pagpanglungkab sa NFA warehouse sa Alang-Alang, Leyte. Sa Mindanao Daily Northern Mindanao, miuyon na ang mga opisyal sa Tagoloan, Misamis Oriental sa katukuran sa usa ka coal-fired power plant sa lungsod. Sa Mindanao Daily Western Mindanao, mipadalag mga linemen ang Zamboanga del Sur Electric Cooperative ngadto sa Eastern Visayas. Sa Mindanao Daily Caraga, gidasig ang mga babae nga mamahimong mga negosyante pinaagi sa usa ka project launch. Og sa Mindanao Daily Davao, headline sab ang pagpakatap og mga rescue teams gikan sa Davao City paingon sa Eastern Visayas. Dunay commander ang 1st Infantry Division sa Philippine Army sa Zamboanga del Sur. Atong sayro ng detalye pinaagi ni Jong Kadjon. Jong? Yes, Menchu, formal nang milingkod kaganiha isip commander sa 1st Infantry Tabak Division si Brigadier General Felicito Virgilio Trinidad Jr. Officer in charge si Trinidad sa 1st Infantry Division. Sulod sa 2 ka bulan, una siya milingkod isip commander. Si Vice Commanding General Philippine Army Major General Isel Soriano mo'y nahidangat isip ni hulip ni Major General Noel Coballes nga mo'y nangulo karon sa installation ceremony dinhi sa headquarters sa 1st Division Camp Major Cesar Sangaan, Upper Pulacan, Labangan sa Bunga do Sur. Chief of Staff si General sa 1st Division, una siya nahimong OIC human sa kalit sa pagkamatay ni Brigadier General Daniel Lucero, ang kanyang commander sa 1st Division. Mencho? Salamat, Jong Kadjon, reporting gikan Pagadian City. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sa mga among website, www.solarnews.ph. Ugalan sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ugma puhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.
ating walang bagyo, maaaring magpaluhod sa Pilipino kung tayo'y magbabayanihan. Kailangan maging matatag tayo sa anumang pagsubok.